Someone who really cares. La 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 la. Now that all again turns me on. Alone my arms. Lilala. Magulay mata. Nakakuha. Takang padam judi. Makasudan nata. Kuhang tangkong atulapwaan lami ikaon sa tinangkong mayroon tako bag lami ikaon sa kinuha lami kaayo ni sausaw sa suka ugi lamos kay libre man tagsudan sa panihapon kinuha sa atong silingan tuara si Madam Judy magtanaw sa ako dili daw nako palabian kay magulay pa siya para sa iya waud siya'y sudan sa panihapon parihas mi maglapwa lang ang tawon daghano na ko Madam Judy lami kaayo ang tinangkong. Thank you so much. I'm done. Salamat.